Apektado ang kapin 40 ka individual nga sagad mga border human na masunog ang upat ka balay sa Pulumulok South, Cotabato. Problema sa linya sa kuryente ang usa sa gilantaw nga hinungdan sumala sa BFP. Aniyang detalye. Baga nga kalayo ang mipukaw sa mga residente niyang nasunog ang pipila ka kabalayan sa Barangay Cannery Site, Pulumulok South, Cotabato pasado alas 2 Huwebes sa kadlawon. Gumikan kay sagad gama kini sa light materials, paspas mikanit ang kalayo. Gilayon kining girespondihan sa BFP. Napakgang ang sunog human ng halos usa ka oras. Sa tala sa barangay, ana sa upat ka balay ang nasunog kung diin ang tulo niini boarding house. Hinoon walay angol sa itabo, sanglit tanan nakalingkawas sama kuno sa usa ka border nga nakalukso pa sa bintana. Sa among kaboardmate nga isa, ni ambak na sa bintana, kay dugay siya nakamata ba. Pag ambak sa bintana, wag siya paras pud mi, wa po siya nadalak. Ang kapin 40 ka mga individual nga nasunugan nga sagad mga border ang temporaryong mihiklin sa covered court sa moong barangay. Nanawagan kini og hinabang. Og napoy mga humok og kasing-kasing nga maghatag. So, amo pong dawaton para lang po sa katawan ako sa Purok Santa Cruz. Problema sa kuryente ang usa sa gilantaw nga hinungdan sa sunog. Ginatan-aw maginato ang sa mga electricals nato. Time sa mga tigtulog ta naman dira tong nakasaksa katong mga appliances. Basi nagkaroon lang og mga lapses or katong wala lang nabantayan tarong or may mga nagka-short circuit lang. Pero under investigation pa man ta. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.